Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginumana kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon siya mga tinunan. Palagaw kamo sa tibuok kalibutan, isangyaw kining maing balita ngadto sa tanang mga tao. Ang motuo, babunyag, maluwas. Pandili motuo, silutan. O kini ang mga timaan sa gahom nga mapatunan nila nga motuo. Sa akong ngalan, mahingilin sila mga yawa, maluluto sila laing-laing mga sinultian. Kung makakupot sila mga halas, magkainom sila hilo, di sila maunsa. Itapio nila ang ilang mga kamot sa mga sanlahon, tumasakiton, mga ayo sila. Human makasulti kanila ang Ginoong Jesus. Gidala siyang ngadto sa langit, namilingkod sa tuo sa Dios. O nanlakaw ang mga tinunan, nagsangyaw sa maing balita sa tanang dapit. Ay mitabang gayud kanila mao ang Ginoo. Nga minason sa katinuod silang giwali, pinagis paghatag kanila o mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Hinundom ko na sa bata pa ko, hindi pa na panahon sa fiesta. Nakita ko mga balon, no? Makatilaw sa mga ice cream. Dako kayo ng kalipay, nga ka makakupot ka og balon sa pikas kamot og ice cream. Nga imuhang tilap-tilapan sa pikas. Hinunod ko sa kaguol nga nabuhian ba nagwala ang usa ka balon gikan sa kamot o pagkita ni ini nga misaka na sa langit nabuhian hatong magkini usan lang ka tulbog ba gamay lang kayo og dili na gyud maguha, di nakuha. O niya, bisan nakilak ako, namatik na ako, nga ako, di ay nagkaon, pikas kamot, na aday ko ice cream, di asa kong pikas sa kamot. Nakapalipay na ako. Sa Ebanghelyo karon ang lawa, anabanhaw nga Ginoo, nag-awhag ka nato, pagtutok, di lang at tulang, kaniya kundili sa misyon nga iyang gihatag kanato. Ngano nga ang mga tao nakalimot silang misyon alang sa Dios nining ato ang kinabuhi. Makalimot sa misyon, ang rason ni ini kay nagtutok kita sa una, komisyon. Kay sa ilang misyon. Sa diha, ang salapi nahimong atong unang kabalaka, di na nato makita ang nasabtan ang ato ang misyon. Ikaduha nga rason mao, na nagtutok kita sa atong konsumisyon. Pero mga problema ba? Imbis sa ato ang misyon. Sa diyan nga kita, sobra ka na-focus sa atong personal problems. Kita dili na makita sa dako nga hulagway sama sa panghuna-huna nga aduna pay mga tao nga sa atong palibot nga adunay pay mas dako nga problema kay kanato. O nga ang Dios nagpadayon sa pagtawag kanato gikan sa ato ang personal nga makalibog. Gatulo nga rason mao ngano
nga makalimtan nato ang ato ang misyon alang sa Dios. Mao ang nalingan kita pag-ayo sa ato ang mga kaugalingon sa atong intermisyon, no? Sa lingaw-lingaw sa kinabuhi. Balik ka to sa komportable nga dapit pagpatuloy sa atong bisyo. Maison, kitang tanan gitawag, no? Unungan na ato ang mga kalibog. Naa kitay misyon. Kinahanglan nato ang atong komisyon, konsumisyon o intermisyon. Mag-aampo kita. Amahan nagpasalamat ko kanimo sa gahom sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo among Ginoo. Amahan kini usa ka maayong balita. Mugahin lang kami o kadiyot karon aron lang magpasalamat kanimo. Salamat Ginoong Hesus. Kay ikaw wala lamang mamatay sa krus alang sa among mga sala, kundi nabanhaw ka gikan sa among patay aron kami makabaton umadaogon Kristohanong kinabuhi dinhi sa yuta sama sa langit. Amahan tuguti ang tanan na naglakaw sa gahom sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Ako nag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mama Mary, may I be faithful to my missionary call each day. Mula nga Diyos magagahom sa tanan, Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread